Gipirmahan sa 69 ka mga barangay captain ang Memorandum of Agreement kon MOA alang sa public order and safety sa dakbayan sa Sugbo. Ang maong pinirmahay gipanguluhan sa Cebu City Police Office karong Miyerkules, Disyembre 11. Tumong niining MOA ang paglig-on sa alyansa tali sa kapulisan ug ang mga nagkadaiyang barangay sa Sugbo. Tugutan na ang mga barangay tanod nga moresponde uban sa kapulisan kung nadunay mga pursuit operation pagpangita sa mga suspect sa krimen. Gani, dili na maghuwat ang mga tanod ug pagtugot gikan sa ilahang section chief o barangay captain sa pagtabang nila sa kapulisan bisan pa man kumulapas kini sa ilahang territorial jurisdiction. Pwede mo sa mo signing kung in kaso sa pursuit operation makatawid ang isang criminals or perpetrator, the other barangays would immediately conduct yung border control to prevent or even arrest immediately doon sa kriminal. Nga wala na ba yung boundary ba nga dili tungod kay nakabaylit siya sa uban nga barangay, hindi na sa pwedeng dakpo sa pikas. That is a wrong concept, no? Dapat tanang everybody would have the right, no? Since arrestman o Nagkanayon ang City Director sa Cebu City Police Office, Police Colonel Antonieto Cañete, nga mamahimong muus-us ang crime rate sa dakbayan kung maduso ang maong inisyatibo. kay halimbawa dulo ka nya magpatrolya ta banda sa may barangay Mabaling, wala problema because naamsan taga barangay Mabaling nga mga barangay tanod o police puyog tatanan. So there will be a greater police visibility. There will be substantial drop on the crime rate, ma'am. Expected na, ma'am. Sa pagkakaroon 11 na lang ka barangay ang wala pa kapirma ni ining MOA apan hingpit na kini nga ipatuman. Dugang ni Cañete nga sugdan na nila og plano ang mga simulation exercise alang sa kapulisan ug mga barangay personnel. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa My TV, Cebu.